Duha ka panimay ang naugdaw sa sunog sa barangay Kadulawan, lungsod sa Milanilla, Cebu gahapon sa hapon. Gideklarar fire out ang sunog human lang sa pipila ka oras ug nagbilin og danyos nga miabot sa 391,500 pesos. Gisubay pa ang hinungdan sa sunog samtang sa Talisay City ni Ulbo sa bangkayo sa kasagbutan sa Sitio Antipolo, Barangay Linaw, gumikan matud pa sa kainit sa panahon. Mga sakop sa bombero ug sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon si Titoda nagtinabangay sa pagpaong sa kayo. Halapad nga grass fire miulbo sa bukirang parte sa duha ka barangay sa Larenas, Siquijor, sa barangay Helen ug Buntod. Nagsugod ang sunog udto kagahapon. Tungod kay way karsada padulong na sa nasunugan, naglisod ang bumbero sa pagpaong sa kayo. Nining mga orasa, kaya aduna pay aso nga nabantayan, nagpadayon ang pagbantay sa Larena Fire Station. LGU ug lain-laing ahensya aron masiguro nga dili moabot sa kabalayan ang maong sunog. Padayon kami sa pagmonitor kay base mubalik kini pagsiga. Padayon no sabi sa among investigasyon sa mausunog. Usa ka commercial establishment sa Dolores Eastern Samar naugdaw. Hingpit nga nasunog ang napulo ka units kagabi sa sunog nga giisa sa second alarm. Danyos gibadaban ang anaa sa 3 milyones pesos. Bali, masasabi natin, sir, na totally na kasi hindi na talaga siya magagamit pag hindi binago talaga yung building. Kasi may mga natira siya, gaya lang ng mga pader, ganon yung mga semento.